Sultip ka. Shout out sa mga imong kauban. Ito? Excited na birthday niya akong kuyog si Papa. Si Papa mo na siya. Hinay miglakaw si Mama po lahiman. Adto mis ka paus to. I invited. Yaog. Me. Taod-taod siya po ng paglakawa. Danlog kong sanilas. Papasok no, buo. Maglakaw-lakaw na po ni. Lakaw-lakaw. Siya. Sarong rin, sabi rin abot ko ba? Kuha ron. Tingog ron. Uy. Abot Japon. Ano yung pormahang Papa o matog birthday. Ano yung porma. Ayun. Isa katanong aning pinya aning pa. Mga lubi ako inig tanong mo. Ayaw, gitanong man yung lubi. Pana diyan. Diha wala na yung lubi nang gitanong labay gagbaka. Wala na. Tanong man ko na ay nakuha ang tanan. Kuan, tulo ko punuan, gamsod kay yung ano abuhan ko na CR. Ayaw. Andam ko anang balay nila daw. Tanong mo dayan. Pero lagi ko na sa unom adto. Kani ko nagsugod ko ini alas 3 per, human jud alas 5 sadok. Ya super family ko man mo pangaon nami adto atong star apple kada kang hinog. Dayon. Pila ka punuan mo tanom di ay? Ya alas 3 ko sugod. Alas 3 hapon. Den human ka alas 5 pasado. Kidali alagi. Asa ka kuan nagkuan turok? Naman ato. Nako magani unom. Tanong na ko anak na ano. Kay tagaan yung buhay ha. Dito na imha po tong tinanom dito. Kay man. Adi na to imha. Asa? Kana das babaw. Adi na. Adi na. Pikas na. Muna among sapa sa ona dinhi may magsiglang wilang-wihan nya karon nahubas na. Na siya. Mingaw na. Lagi tawo. Dito ang matuan, dito ang birthday. Dito ang may birthday. Pam, lakaw pa gyud may. Papagaw na. Nanapod na ko sa lagkaw ni Baybon. Ang lagkawng panggiitan ni Baybon. Kita na dito. Kuan pasagalon. Kita mong gunin nila. Lagkaw ni Baybon ay iring baling kaidla. Kutas na kayo. Dahil yung tambok na takay kutas na kayo ilakaw. Ano siya? Ay bisa kinsa apil gina. Talang mo ko basta sendro. Dayon. Nabot na may aring na ay kuan star apple. Dayon. Diha may gapuyo sa una. Dito may gapuyo sa una. Dito. Luyo ng mangga. Luyos mangga. Dayon. Kahapon may nanguha. Katong daghan may.
Muning sarap pula na muna yung punuan. Dako kayo. Ha? Mm. Ito ara among birthday no. Na namin tana si anak Marley. Kuta sa glakaw. Kana siya buli. Tukan ilakaw. Yun ang yung balaya. Ato bang pukas kamera? Yun ang yung balaya nga nag-birthday. Gagalit si Chris niya. Muna binalayo din eh. Yari dia. Yang apohan si Maring stirtas ya. Hi din mo hi. Kani joy ka birthday ron. Ako laman ng hono. Episkol, wala po. Ako ang Siya host na ko ron. Dia sulod mo na ni sala. Kani si Berlene. Johan. Dada kani nang muskos ni tuan hiling Brajire. Muna leader na mo sa cell group dire. Ay, nakuha na saan eh. Muna leader na mo. Sige, magampo ta itong ideklara.
panalanginan nga mosulod sa mga lawas nga makahatag kini insakto nga bitamina, tambal nga kinahanglan. Salamat Lord kanila nga naga-prepare, ikaw magahatag pagdugang pang mga panalangin nagikan diya kanimo. Salamat, malipayon kami magakaon, magaambit niini uban ang pagtuo nga ikaw mo'y tagiyan ninyang tanan. Sa ngalan ni Jesus, kami nagapasalamat. Amen. Sige na, enjoy. Ako na yung vlog ron. Ako May plato diya, Tres. May milyon may tabo, pwede? Walang plato, Per? na. Ikaw nag-iro. Ikaw na mako. Ikaw nag-iro ron. Kanino na ako, maulong gapon, tiil lang na magkahong. Sinagsaagin sila. Kita gini. Oo na yung kumit na ron. Na, Sorry sa video niya. Kaon. Kamu rin si Kaon. Sige. Sultip ka. Shout out sa mga imong kauban. Ito na may naka-bring house pag yume mo na siya tig-iyas balayam gatuan. Anak babay. Si mamo. Si mama. Narga na may og si Torque mo ko yung kumis balas Torque. Torque. Di na. Nakay mo kuan may mo hapit ko no mis kuan ron Star Apple. May Torque ko ita Torque. Akit sa kaya mito. Adto ba odors niyo ba? Ato dai dito. Ito. Ini tagutos. Ini tagutos. So init kaayo ang world. Looks like baby. Shout out. Koy dala na be. Ano siya ang kinabuhi magkabo. Record na. Bisag mas-slide pa nang gadala no. Gikan na may nangumbira. Sulti po. Buhat. Kung sa kalula mo gundo gikan. Sulti po kayo mo. Gawa man ko ng kamera. Ha? Kamera. Ibalik ito si mong namong. Di man madug na mo. Madugog naman gundang imong tingog. Ito dagog ba ito? Dalo. Di ako dito ka na ba? Ini, bang na na ibiti. Ika na mo yung nanguan. Shout out din pa. Shout out. No, Jimbo i-focus kay shout out siya. Akong Wala di magsiga Per. Nagsigara bang good? Awe. Shout out. Wala lang mag-in-English. akong ipang timbaya silang si Nani Milyares diya sa Tupas, Manhuyod, Negros Oriental, o si John o Pilame, o si Panyong, o si Ing mari naman ko na sila kay nakapagdina mo migluhod nang ako karon na nakita ninyo nga kani akong sanina tungod nga pandemic maron daghan kayong mga bulak na nung ganing ipamaligya mo ning bali pong bulak nga akong sanina og short ipakita na sige na sige. Ito na na. Ito na mamu pastor Siya gani. pastor Yosef auto pa ba
Nya nanguha pog Easter apple lay bunga. Ang masarap po hinog dress pikas daghan. Pikas daghang hinog. Sunod ta ka sulawa. Salan. Ano pod? Shout out ka sige pa sa gusto. Kung shout out po si Pare Joben Kalidged. Ug si Maring Chares. Kay suod di kayo nako na sila. Suod di kayo bisang ganig adto kung mangayog paniud to, pamahaw ba unsa diha. O yung usapong ng tuding. Wala kay wa nay banas ng tuding. Yan na lamang go, yung DB lang si Pen. Tapos gawas pa. O si Kuan, si Daichiril, di ay nalimot ng tako. Bisag wala siya bana ron, siya na laman iro na lamay ang kalauban. Pan sada na puno kuno ang iya ginabuhi dito. Pag makita na niya dito na kung pag shout out niya. Kita muna. Ya maglimok-limok ko dito Pen. Uy, Nya, unsa dito na kabahin mo ay kanina? kuan pa po di ay. Silang Butsoy, si kuan kining nalimot ng takong Butsoy ug ni to Ana. Ana dito sa asanang lugar hago ng ilaha pod. Basta gawas na sod. Sa gawas na nasod. Oh. Nang pandemic maron nang gasupot ko ini balik kadang bulak kay mga halin mga bulak ron hato akong short puro binulakan munang bulak. muna nga wa may laing kalingawan kay wa na ko yung kawas eh gila mag nining kaban punta lamang may ning kalibunan Suro-suroy. suroy pa-shout out po ko diyan ni Dailane, Dong Ruel, si Dayan to akong apo nga. Taas naman hinuuna ko. Yung bataan hibalag na ko sa birthday itong iyahang mga taksa na libho nga gagmay nang hinaot po ko ito. Yawa gyoy laing kung gisupot kinirag yung dikulong sa baling kadaghang bulak kanto ko shot kay kining pandemic lagi niya bulak may daghang tanom ron. Nang pinaot ako bisan gani ni kuan nalimot ang tapo ko ni Dailogilin ni Jumalde na yung si Lisar yung asawa si Dejuna itong ngalan ni Juan yung mga anak mga apo nako na Sige, palong tete. kanang taga dito sa Amerika puro walay baka na ko dito sala na yung kabuhi baka na mo ari nga ano ni pwede rin kabayan pwede pong sakyan ana na yung pwede pong makabaol mo po ni gong jupana kay mo biraman ni Bargas kaya kay wa magmay barang yung dapay Bargas ang dire kung hiling ako ni testingag garo kargahan po ni kaya yung mga bunga ng lube sinako ikarga po na niya padulhog dito tabuan dito subi agang martisan nang katugi siya awtan ako ganiha nga kita gimo ining baka unya ya o sige kumaglakaw na po may kay busog ka ako pali busog ka may kinaon ako dito bodbod spaghetti dayong cake dayong ano lasan ta ko kada adlaw na birthday galing panalagsa ka mo gud sige wala ka ba layo pa kayo may lakwan pauli ikan mi dito sa birthday kanang naang upat na sila kay kanang ikogos nang usa ikogos man ang usa nya kuan hining gi sipod uli gi kuan hining ikogos kay busog kaayo ng bata nga wala nga kuan hining kana na mo na inahan anang bata na Ako, inahan. oh mo na inahan nya amahan po rin di ang kamagulang di karing di susugas no dapet muna nga oh kaning tuo laman mo parang madali
kay og di mo to madugay man ta. Una mo na inahanang ka kogos, ang amahan ka rin di aga ka og budbod. Ya kamagulangan di ada sunod na. Una gikan kumpira. Sige. Di ta agi pala. Para makita mo tara. Dami sila nga pinalari. Ay maron. Patulog. Asa man na to Ako ba? man sila dito ko. Ha? Apa sila dito? Oh na di musing kita mo ito. Imo lagi oh. Abot na ta? Abot na gud. Okay. Abot na gud be. Nya. Dugay-dugay gud. Abot. Among iro gani dai dada na ko bring house ni among iro kay gagmay laman ang kabili na akong iro kay hiluan na ko itong dagko na among iro. Kay iso mo yung iro kay mo niya iro ko na mo ka no. Si Dumrak. Mo ni si Dongrak. Abracadabra. Nga, i-anas na mo. Sumunod din mo dakawat. Dong darak. Okay. Oh. So, Super Fam, mo na to ang event nga nang hitabo ron og magpasalamat ko sa pagsuporta og I love you Super Fam. Bye-bye. Subscribe.